May driver nga grab driver nga gisita sa enforcer. Pwerte niyang kuga nga kay nagtuo siyag boxer. Gikasab-an siyag maayo kay sa pedestrian lini diretso. Nakatilaw in town og sagpa sa enforcer nga nangasaba. Hala, managpaday ka, pwede day na. Nakuyawan in town ang driver ug nasuko in town siya. Sayang nahiaguman sa enforcer ang pagdakop ang imong trabaho. Dili manapat og tao kung nakalapas man gani ko para haog pasabta ko. Giayom-ayom ni nanay para silang duha mahusay. Imbes magsinabtanay nang hagit hinuog sok magay. Pwerte na dong isuga ang enforcer pagkamalita. Iskabitse kang Mama Maria ug tampalong pod ang iyaha. Ang driver gikuhaan sa iyaha lisensya pagkapaitraba in town kay ang motor ipa-impound. Nasayop man ang driver labaw pa jud ang enforcer. Dili padala sa kaputong ang kaso ko maoy iutong. Damha silang duha na trending sa social media. Pwerte nilang sikata ug hasta ang akong kanta. Naminaw pod kamo mga chismoso. Kini ako pakatawa lang para subscribers madungagan. Busa kamo nga narbaho taro nga ang inyong serbisyo. Ang ako aradyong hangyo respeto ay lang taninyo. Labi karon lisod kaayo ang pagdumot dili maayo. Dapat kita magminahalay kay hapit naman ang Pasko. Peace, peace, pasaylo, pasaylo. Dili ta magdinumutay, dapat nga maghigugmaay. Ang Ginoo malipay, magkahiusa kitang tanan para kita mabulahan. Kung gahi gani mo kulo si Lucifer maghay ninyo. Og dili jud mo patuo si Satanas naghuwat ninyo. Bye-bye.